now. Gafag o gafag. Mm. Dito tamang mansang duyan-duyan dito. Let's visit the chickens. It's so cold here. Hi chicks, chickens. Uy, there's another bahay ng chicken. Sayangan kay ko nahurot na ang limusito. Atong pagpalit na ko sang kuan. Ang kuha na lang na dra nga dili makuha na dito. Apat mo dire. Dali mo di sa ubuso ah. Oh, may uhong mo. Ha? Uhong ba uhong? Perte eh. Pero ay dili sa ini. Karbaw na ko. Kuha dire. Oh, daghan man lagi oh. Ako. Karbaw na. Karbaw na. Kaya ko magsugod og kuan sa manukan. Dire ka sa ubos? Oh, straight pa na oh, pa straight. Kawon bala ah. Okay. Okay ra man ta dire dito na. Wala eh. Kanong naman tanan ng ang katong nabilin dire ato automatic ito. Duyan diri oh. Pwede dala to nimong duyan. Diri ba oh? Oh, magana ko ko nawanan kay para magutang ko duyan. Oh, daw duyan oh. Kalami ani. Kaya na ba? Kani dili ra ni kayo. Ano na kay ha? Ha? Ah, nasamad gyay ko ana tong una nako adto dire nakakuha mi og kuan. Iba.
Eh. Kuha na eh. Ano ininit ba? Din ka makadto, be? Pauli? Din ka pa pauli? Layo? Mapayong gid ka? Matusok ka, matusok imo mata o matusok. Ayun boy, dire. Asa? Dire ngagi kanina? Unggoy na, unggoy. Nana daw mo rin unggoy kanina. Walang hanggang sasapahin buong laman Tayo. usapang ito kisa'yo. Kaya gid. Tibok ng puso ko, ikaw lamang. Ha? Stay oh. Yung tinapay namin marami ng langgam. Kaunta. Oh. Jesus. Bye. Bye namin nandun sa taas. Yun, bye namin nasa taas. Nandito kami sa baba. Dili na ko
sa balitan. Naglinis para gawing piknikan. Ano? Diyos ba? May gamay na naman itong Diyos. Dito yung iba. Yan yung iba namin. Kape tayo. Anyway. Bye-bye. Asin. Dala ko ng asin. Kasi may puno ng iba. Ano ba to sa Tagalog? I forgot.